ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสินธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมNatuma na sa balay guys. Never na mo rescue. Bakayan, Gulalul Rio 1. Place lang. En plus, c'est essence. Tala pena ba mama o. Bon chauffeur azala gini anozi yani boso. Kindo gide. Tala niveau. Encore 4 thématiques. Oui, c'est bien moteur et quotidien. Il sera 4 monte ensemble. 4 thématiques voilà. Thématique en marche. 4 moteur en marche. Sera méca sambo. Sus narabay ko ang ditoon na naano siya narabay ka ng unsa na pusti. Tanawa gud ang kuanday o ang pusti day natumba dito pusti na o ang traffic light nawa naman ang traffic light. Oh sus day natumba murag na anay tawo no kinang nagsiga man gud siya no. Kana ba kaluoy ba nang ban uy murag na anay tawo ba. Sus ang wala sa tiyan ning kamo to gawas iya diha. Unay luwasin ko gulingon. Nag-agad siya sa sakyanan nga kanang kuan tan-awa nalutaw na jud ang sakyanan niya. Murag na isa kay katupo nagsiga pud to na ako toy tawo. Basta nagsiga na imposible man pud og nagparking na off jud na siya. Oh, taxi na no. Oh, dili taxi van. Adi katong puti. Oh, mura ang atong usa ni kuan dito nalapos dito. Kanang usa nasangit diha. Ako pa niya oh. Yung saan man ito? Ang rescue tao nila. Uy, di pa unang ba yung na ano do. Ang taon. May gulis. Pinanay tao soda na kanang na-trap diya tutulo ako anay. Truck na nagpundok. Na-rate naisod? Naisod katong nag-blink-blink pa ganina ba? Oh, halos man sakyan na nagsiga-siga man. Di ka na siya, baka na ganing gitapukan og duha. Lagi ka na lagi nalikod ng van. Oo. Kinipid-pid man na siya dira. Yan nag-igo siya ng duha. Dili man sad kakuan anak niya kay Dili man siya malisod man siya i-rescue home. masangit na siya sa railings. Dili pula gid siya nasangit. Di naman lutaw na jud kaayo gid siya. Luto no kayo uy. Nasadto katong usa katong itong pod na truck pod isuko siya sa tubig gawa siya Nay kana kabantay ka nang naikuan o kana sa tunga-tunga kana Oo. rescue na nay sakyanan. Nanay siya sakyanan day natabunan lang sa tubig tanawa. Kana ba? Kanang sa total ba? Anay Oo. nakakuan na sakyanan natabunan lang siya. uy. Kana una ang atop maklaro man na yung atop dara dara. Na sakyanan man na. 20%. Kana hinay-hinay na jud. Wala pa tayo ano, no? Wala pa tayo muragtan ba aerial view? Aerial shot. Pwede modify tab kan ba kawayan lang.
manok dahil dalawang sang taytay. Wala. Wala. Unsa to nakuha ni Joseph? Nara ang ref. Wala, uy, ang sa appliance ni Hazel. Wala, ang kuwan sa motor. Wala, mga kahoy ng nguan. Katong, alam ang grocery. Dong, sa grocery na, dong. Dong, sa grocery na, dong. Mantika. Wala. O, nangaano, druti. Luoy ka, ayo. Daghan mga mantika, mga grocery na pa si kuya. Duha nakabuok ang ref. Kana, duha nakabuok iyang ref. Gikan daw sa SM kay naapay tag, mga miniso, mga school supplies. Daghan kayo mga bag. Ang mga bag ruti kay kuan. Ang mga bag ruti kay napay mga sud. Ayo pagtamag sa kuan ha. Nag-video na ko Rosie baby. Ako lang isend on niya. Oh, dagang kayo mga nakuha, oh. Ala, ang rep. Asa man na? Asa man ka nakakuha na? Ay, pag jacket-jacket. Ala, uy, ang National Bookstore kay daghan man dire mga school supplies. Ala, napay rep. Padong, ang rep.